The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face, and turn away from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan una excuse me, ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Atong susihon ang tagsa-tagsa nato kakalag kung naapabakit ay mga sala nga atong giitago-taguan, kay kini mahimo lamang kining babag. They only become barrier to our study of the Word of God. Busa atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, ang recovery technique kung gikinahanglan man. Alang kanimo dili pa magtotoo, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal, kundili ang pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Busa sa hilom, magsusi sa atong susiyo nagtagsa-tagsa kaugalingon. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa kinabuhi nga imo pangilugwayan. Buhi pa kami umikan sa imong kaluoy,
gugma, kortesiya o grasya. Salamat o Dios sa imong grasyang nagalihok sa among kinabuhi. Bisan pa ang imong paghatag na mong kaygayunan sa pagpadayon, sa pagtuon sa imong pulong. Lamdagi kami, pinagi sa pagtudlo ka na mo sa Espiritu Santo, sa mga butang mong pagatunan ni ining adlaw. Tangtanga mga babag sa mga nauna. Salamat nini among Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome now sa atong Bible study through the YouTube o ato manggiduputan karon sa atong hilisgutan ang uluhan nga Christian integrity. Okay? O sa ato namang nahibawan nga ang integrity, kung bahin o integridad, dili man na binisayang integridad. That's Spanish. Ang integrity, ato naghihubad sa Binisaya nga ang pagkamasaligan. Okay? So, integrity, sa ato, excuse me, sa ato nang hisgutan, integrity is a state or quality of being complete. Mao kini ang kahimtang o kalidad nga kumplito. An unimpaired state of honesty and purity, a soundness of moral principle, the character of uncorrupted virtue, especially sa relasyon ngadto sa kamatuoran o ang angay-angay nga deal. Integrity is uprightness of character, probity, candor, uncompromising adherence to a code of moral or professional values, the avoidance of deception, expediency, artificiality, or shallowness of any kind. O gantong kung i-reduce kini sa mga essentials, integrity is loyalty to truth. Ang imong kanang matinud-anon ngadto sa kamatuoran. Okay? So, Christian integrity nagahisgot og ang imong pagkatibuok na pagkabag-ong tao diya sa tubangan sa Dios. You are a new creature. Ug mao kana nga ikaw kay bag-o namang na tao, born again, ikaw sa tubangan sa Dios. Anak naman niya, because you became a member of the royal family of God. At that moment, ngay mong gidawat ang kaluwasan. Okay? So, ang itong ipadayon ng itong paghisgot bahin ni Christian integrity nga apil na niini ang mga mga bertud. Okay? O kini ma-develop lamang sa atong pagpadayon sa pagpuyo diyan sa sulod sa atong operational divine sphere. Kay mao man kana ang atong dapit nga papuy-an sa Dios. Iya kining gibilin niyadtong higayon nga atubang si Ginoong Kristo sa iyang pag-antos dito sa krus aron sa pagluwas kanato mikan sa tong dakong utang sa sala, to redeem us, o mao kadto nga sa wa pa siya mo buhi siyang espiritu ngadto siyang langit ng amahan, iyang gibilin simultaneously, iyang gibilin ang divine na sphere nga puloy-anan nato nga mga anak sa Dios. Operational divine sphere. Ang iyahan ni Ginoong Kristo samtang din siya sa First Advent,
Ang divine dinosphere nga iyang gipuy-an gitawag og unsa? Ato laning gi-review. Unsay tawag sa iyang divine dinosphere? Prototype. Ang atuwa karon sa atong panahon sa simbahan, the church age, ginganlan og operational divine dinosphere. Now, karon gikinahanglan ang atong pag-maintain niya ng atong pagkamainiton sa pagtuon sa pulong sa Dios samtang ato kita sa sulod sa operational divine dinosphere. Kay mo man kana ang dapit where we can execute God's protocol plan for our life. There is no other place, no way ang makatuman kita sa iyang plano sa atong kinabuhi kung ato atas gawas apart from the operational divine dinosphere. O ayaw kalimot, na kining operational divine dinosphere is a mental attitude. It's a system nga iyahang gigamit ni Ginoong Kristo samtang din siya sa first advent. Okay? O diha nakita na probahan yun niya nga mosaler niya o it did not fail. It was successful. That's why the Lord Jesus Christ won the strategic victory. Okay? O dili kay mora ng iyang gidangan, strategic o tactical. Siyang pagpildi, pagbuntog na gayod sa ang iyang kaaway nga si Satanas. Gibuntog si Satanas ng kaaway. Dito sa krus, nabuntog si Satanas. Pinaagi sa paggamit ni Ginoong Kristo sa iyang prototype divine dinosphere. Mausap kita ng mga anak sa Diyos, mga Kristohanon, samtang magpuyo kita sa sulod sa operational divine dinosphere, ang atong kaigayunan nga makagamit kita sa mga kasangkapan, spiritual assets nga gihatag sa Dios kanato, nga iyang ipagamit kanato aron kita magmadinaugon sa langit nung away di angelic conflict nga atong giatubang matagutlo sa atong kinabuhi. Moment by moment kini nga spiritual warfare. Mao na nga ang Dios nagahatag kanato, naga-provide nato nining divine dinosphere aron sa ingon niya na makatuman usab kita sa kanang execute sa protocol nga plano niya sa atong kinabuhi. Kasabot ka? Okay, so sa diha kaya niya punto din niya akong dadon diha nimo. Sa diha nga kita we become negative to the Word of God and therefore moingon ta nga wa tay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, then he will eventually be disoriented to the reality of life. You know what I mean? Murag muwa siya sa iyang husto ug tukmang pananaw sa kinabuhi and will easily be deceived by false teachings in life. Mo na. Sa diha nga mo kanang mo inunta mo gaan o kanang mabugnaw ang atong kainit sa pagtuon sa pulong sa Diyos, then mo kana. We will eventually be disoriented to the reality of life. O kita dali na gyud nga malingla sa mga bini nga mga butang ni ini kinabuhi. Sabta gina. Apan, as doctrine has been telling us, and doctrine tells us again nga sa diha nga kita mawad-an or we lose our interest in the Word of God, musugod kita to live a life of misery,
a confused life, a life of discipline gikan sa Dios, o sa laktod nga pagkasulti kita mo sugod sa pagkinabuhi o a world of unreality. Mao na ang mahitabo. Now, so mao na nga sa diha nga moingon tag sorry, I have no time for doctrine. God in turn, moingon pod siya kanatog, sorry pod, dili ko makahatag nimo sa mga panalangin, kundi disiplina ra. So, again, tigbabaw na sa ng prinsipyo, it's a matter of choice. Ato ra gyud ang kapilian. Makapili ra gyud ka. In other words, pasagdan lang kita sa Dios. Ano, dili man na kay pagpasabot nga gipasagdan gyud ang pagpasabot nga gihatagan ta niya sa kumplito, hingpit nga kagawasan sa pagpili. Mo na gihatag niya nga free will. So, padgikan na mong kagawasan lagi, nagtangag yun na og sa responsibility. Kita na may manubag sa unsa atong gihimong desisyon. Gusto? So, ang usa ka magtutuo, ato na lang ni ehemplo, sa usa ka magtutuo nga moingon nga wa siya panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, musugod na siya sa iyang kanang kaaway siyang kaugalingon. He becomes his own worst enemy. Og busa, dili siya makakabot niya ng katakos sa pagkinabuhi. He cannot find his niche in life. Dili niya makitnan. Unsa gyud husto tukma niyang kanang ingnon ta dapit sa kinabuhi, niche in life. Ug busa, he won't acquire spiritual discernment in life. Dili. Di na siya makakabot niya ng katakos sa pag-alinggat. Discernment, ingnon lang nato sa Binisaya. Ang discernment mo na kanang pagkahanas ni mong pag-alinggat. Makadiparar ka ba? So, gisagulan na lang nato ng Espanyol. Now, you see, ang spiritual discernment, kini produkto ni, byproduct of success sa giingon nato nga critical nga agianan. Okay? Now, it is classified as the critical pathway tungod kay, it is indeed critical sa kanang kalampusan sa kinabuhi. Excuse me. Ato lang i-clear ni atong tilahok una. Now, okay. So, critical to success sa kinabuhi. Kay kung wa tayo pulong sa Diyos atong kinabuhi, we are going to nowhere in our spiritual life. Nowhere. Huwag yun. Nagpundo lang. Nagkanang way lihok. Wa makalihok. See? Pundo. Stand still. Now, kay kita, imanduan magyud sa pulong sa Dios nga atong sagulan ang atong nakatunan nga pulong sa Dios. Sagulan ka na sa atong pagtuo. So, mao ka na ang stage 1 function sa kanang, di ba, itong gihisgutan po ng faith-rest life. Kinabuhi nga may pagtuo nga nagdaog pahulay. Mao ni faith-rest life. O kini, ang stage 1 function, this produces diha sa kanang frontal lobe sa kanang maong magtotoo, the condition of doctrinal reality. Klaro, tataw
tinaw o tinuod na yun ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Nga nasa frontal lobe, nasa kardiya sa maong magtotoo. Kay kining maong kahimtang in which Bible doctrine is more real than anything else. Kini kanang produce o unsa mga Diyos nun nga mga pangunahuna or giingon na to biblical viewpoint or God's viewpoint. You see? O sa diha nga makaangkon na kita sa divine viewpoint thinking ato ng kanang gigamit sa atong kinabuhi, musugod ta to possess spiritual power. Di man nina, musugod na ta o kanang angkon, panag-iya, yan ang spiritual power, spirituhanong gahom, o mao na ang giingon nimo bitaw sa miyagi na tong paghisgot niini nga that's the time we become dangerous to the world. Ambot pa sabot sa system niini kalibutan na dangerous to the world, dangerous to Satan, dangerous to believers who have no doctrine, nga wa man lagi gana. So negatibo man sila, you become dangerous na nila. Kaya na naman kay spiritual discernment, doon na kay spiritual sensitivity, o ikaw effectively nagagamit ka na sa kay dili kay gagamit, nagatuman ka na sa kanang unang hutong sa category 1 ba? Category 1, kabubuton sa Dios. Nainomdom ka pa ba? This is a review. Tulo ka kanang kining kabubuton sa Dios. Tulo kini kahutong sa mga kabubuton sa Dios. Ang una niini, kabubuton sa Dios sa una-una, viewpoint, will of God. Ang ikaduha, inanlan og operational will of God. Ang ikatulo, geographical will of God. Now, kining tulo, ka-categories. Categories kini. Ang category 1, viewpoint, will of God, kita nga magtotoo, we are now able to think. Makauna-una na ta, makagamit na ta una sa Dios. We are able to think the thinking of God. Mao hinungdan nga mo resulta kini sa atong pagtuman na unya sa ikaduha nga kategorya sa kabubuton sa Dios nga mao ang unsa, operational will of God. Kaya kini kanang tubag naman is pangutana, unsa may buot ipabuhat sa Dios kanako. What does God want me to do? O kadtong viewpoint will of God, unang kategory, nagatubag pud nis pangutana nga, what does God want me to think? Unsa may buot sa Dios nga akong una-unaon? Mao na viewpoint will of God. We are able to think the thinking of God. Unya ang ikaduha nga kanang hutong o kategory, mao ang operational will of God. Kay sa diha nga kita makatubag unsay buot pabuhaton sa Dios kanako, mao na ang atong paggamit na sa atong nakatunan, nailhan, nasabtan o gituuhan nga kabubuton sa Dios. Pinagi sa itong pagtuon sa pulong sa Dios, nakakaton kita sa mga tuyo, kabubuton, plano sa Dios. So we are able to do the works of God, the purpose, the will, the mandates of God. Kanang agi kini og tuman
sa Yahweh. Okay? Paggamit sa Yahweh to become a winner believer. Doing things as unto the Lord. Mao na ibut pasabot. Kinahanglan atong mga buluhaton na unsa binasihan gyud ang kabubuton sa Dios. Doing things as unto the Lord o dugang pagyunana kita ana kita niya ng espirituhanong gahom o mao na makapa kanang tulod ingnon ta makatulak man na Tagalog man na maka tabang kanato sa pagtuman sa category 3 nga kabubuton sa Dios nga mao ang unsa geographical will. Okay? So kining geographical will answers the question, where does God want me to be? Asa may buot sa Dios nga adtuan nako. Okay? That believer o kita nga mga magtotoo are able to fulfill God's will for us to be or where to stay. Mao na geographical will. So na sabtan ba nimo? So mao ni ang tulo ka mga kabubuton kanang categories of God's will. Okay? Kaya binimo sa diha nga kita mo gamit sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Kini atong gamiton sa atong panguna-una, sa atong kadasig, sa atong paggamit sa atong kanang panultihon, o ang gingon og overt behavior pattern. Okay? So mao na ang atong kagamitan o gamitan niining kanang pulong sa Dios ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. O with the application of doctrine ngadto sa kasinatian, kini mao'y makaproduce sa pagtubo nga espirituhanon. This is what produces spiritual growth. You see? Tutuki yun na. This is what leads sa atong pagbuntog na niya sa kadautan to defeat evil sa kanang atong kinabuhi. Kaya gini kung evil, pulisa man ni Satanas, this is Satan's policy. Evil, ingnon ta mo na ganun na itong gamit nga maglawgaw sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Mulawgaw na mo kanang disturbo ba sa atong gamit sa pulong sa Dios. So sa atong pagpadayon sa pagtubo diya sa pulong sa Dios, kanang mo resulta kana sa atong pagbuhat o mga Diyos nun nga mga maayong buhat, production of divine good. O sa kaulahian, as a result, kita makapaabot sa grasya ng mga panalangin. We anticipate grace blessings from God. Now, it produces kadang ingnon ta espirituhanong pagbati, spiritual emotion. Sa pananglit sa feeling of the spirit, love, ang gugma nga gipunan ta sa Espiritu Santo. Unya kanang divine viewpoint, hatred, kana bang righteous indignation, masuko ka ngadto sa dautan, dili ang nagbuhat sa dautan. Okay? Hate evil, not the evil doer. Mo na nganlan natong divine viewpoint, hatred. So mo na righteous indignation. Naman na sa Episo 4:26. Abrihir ko na imong Biblia.
Ephesians chapter 4 verse 26. Nag-ingon ka na dihang maong bersikulo, kasuko apan ayaw pagkasala. Be angry and sin not. Mao na giingon diha sa Ephesians 4:26. Kaya binimo, for a believer to be angry and not sin is to be angry only at sin, only at evil, dili sa kanang nagabuhat niya na. So, mo nahingan lang na to spiritual emotion sabtag na. Now, it further produces kanang musangpot gyapon kini sa gitawag og divine viewpoint, compassion. Now, kining tanan atong isgutan mga spiritual emotions ni, and they are the heart and soul sa divine viewpoint lifestyle. Kasabot ka? Now, and they are the byproduct sa paggamit nato sa doktrina ngadto sa kasinatian to experience. Ug dugang pagyon na ang atong paggamit sa pulong sa Dios to experience resulta gyapon nini. It produces the following: spiritual self-esteem. Produce. And this can only be acquired pinagi sa atong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? So, nenumdong ka ba niya itong 10 problem-solving devices? Now, of course, sa imong tantong paggamit sa pulong sa Dios, this will lead to the utilization ni mo paggamit na niya sa nining 10 problem-solving devices in life. Now, the problem kanang, of course, kining apil na niini ato lang ning gipuno as an addendum nga kining paggamit sa 10 problem-solving devices bahin kini sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. This is part of the plan of God nga gisangkap, gitagana sa Dios sa kanya tunga bang tanan. Iyan na ning giandam para sa atong kaayuhan, for our own benefit. You see? So, atong ibutang kini nga addendum nga kining mga gawas ning 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanato, kini problem preventor gawas pa niya. Mas number 1. Sunod, problem anticipator. Unsa pa? Ikatulo, problem identifier. Ikatulo. Ang ikaupat, problem solver. Na nakuha ni mo to? Mao ni addendum nga atong idugang diha sa 10 problem-solving devices. Kay bahin man ni sa plano sa Dios lagi. Di ba atong iingon nimo? This is part of God's plan for our life. So ang plano sa Dios, actually, ato lang ipunting ang atong concentration diha sa kanang plano sa Dios, the plan of God. The plan of God is a problem preventor, problem anticipator, problem identifier, and problem solver. See? Kini mga devices ni, mga kanang pamaagi ni nagimugna sa Dios. Alang ka nato. Alang sa atong kayuhan. So, these are devices in life. Now, it will result in occupation with our Lord Jesus Christ. Resulta na. Di ako na himo ka ng okupado sa persona. You will be occupied with the person of the Lord Jesus Christ. You see? So, mao na gidasig kita kanunay sa pagpadayon kayo to be persistent and consistent and
with perseverance, excuse me, in taking Bible doctrine. Pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. Kaya kini, this will develop category 1 love. Love for God the Father. O it also develops sa gugma alang sa pulong sa Diyos. It develops love for the Word of God. It motivates us to be pleasing to God. Nga kini makapahimuot na sa Diyos. Now, it motivates obedience to God pa. Makapadasig yapon nato sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos. And it results in the worship of God. Atong pagsimba sa Diyos. Now, by the way, sa ibut pasabot ni worship. Worship of God. What do we mean by worship of God? Well, the worship of God, by the way, is the okay, paminaw. Let's reword this. The worship of God, mao kini ang exaltation of the person, the character of God, and the plan of God. Appeal na, of course, appeal na ang thanksgiving, pagpasalamat, nga na kanang imong kadasig diha sa imong frontal lobe, diha sa imong kardiya. Kasabot ka? So, mao ka na ang pagsimba sa Diyos. The exaltation of the person, the character of God, and the plan of God. Now, of course, naapaydugang pag yung mga positibong mga resulta nini, like doctrinal orientation, doctrinal objectivity about people and things, doctrinal confidence in God, doctrinal courage toward men, goal orientation. All these are positive results. So, you now become as a believer who now has finally figured out what you're trying to do in life. Maka-alinggat ka na, makasabot ka na, unsa ka ng imong gibuhat sa kinabuhi. You are now able to figure out what you're trying to do in life. Now, manini, get this. Ang kanang pulong sa Diyos lamang ang makahatag sa husto tukma nga orientation sa kanatong mga magtotoo to know what we are trying to do in life. Kasabot ka? So sa in English pagod, only Bible doctrine or Word of God can give the proper orientation of the believer to know what he is trying to do in life. Now, of course, dugangan pag yun ka ng grace orientation or humility. Now, kini nga itong ipangisugutan, by the way, mauna ni ang resulta na niya, byproduct na niya sa atong kanang pagka-persistent and consistent and perseverance with perseverance. Nag-persevere kita sa nagmalahutayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga mao ni maka-develop na niya sa Christian integrity. Nakita nimo? So mao ni gawas pa ni grace orientation or humility na pag inner beauty. See? Sulod nun nga kaanyag. That's the development of true masculinity. Tinuod yun nga masculine. Pagkalaki yun. The true masculinity of the man and the true femininity sa usa ka babae. You see? So, mao kana ang establishment ni ining gitawag og divine viewpoint lifestyle. O paminaw,
That is God's goal. Mao kana ang tumong objective nga gipahiluna sa Dios alang kanato mga magtuto. That's God's goal that we have to reach or attain. Ingon nga mga Kristohanon. Sabtag na. So, akong balikon. Kita dunay duha ka mga objective o goal. Una nini, ang pagpahimutang sa divine viewpoint, mental attitude, lifestyle. Okay? Kaya nga itong gibuhat. This is the process. Manigingan lang itong spiritual momentum. Aron sa ingon niya na ato nang ikapahiluna kining Diyos nun nga mga panghuna-huna o matang sa pagkinabuhi. Lifestyle. O ngayon kaduha nga objective. Of course, as a byproduct of that, ang imo ng pagbuhat og mga Diyos nun nga mga maayong binuhatan. Production of divine good. Inomdom ko ba sa duha ka klaseng kanang production? Duha. Human, divine, human and divine. You see? Ang human, mga tawhan o mga maayong binuhatan, kanang kaamgid ra ba kana og kahoy kugon og dagami. Duslita nimo kana masunog yun. You see? Maugdaw. So, dili ka nakagantihan. So, ang magantihan ra sa Diyos mo kantong iya hagikan kaniya nga Diyos nun nga mga maayong binuhatan. Divine production, divine good. Nga tandi ka na sa gold, silver, precious stones. Dusliti ko nun na, masunog ba? Dili. You see? Dili ka na masunog, dili maugdaw. Therefore, ang resulta, na makabarog ka na, ug mo ka na maggantihan sa Diyos. That's the only kind of good that is rewardable by God. Kasabot ka? Mora na. Kaya di man na mapaig o masunog o maugdaw. So, samtagi na. Now, listen. Sa diha nga magkakabot na kita sa maong mga objectives o goal, okay? When we reach this stage, kita, we are now in a position nga kita usable, magamit na diyas mga kamot sa Diyos. We now become in that position, yan ang kahimtanga, we now begin to be usable in the hands of God. Ug ang ikaduha nga stage of that, of course, mao ang divine viewpoint, historical impact nga kita have kanang atong naangkon to the rest of the human race, both directly and indirectly. I hope nasabdan mo na. Now, okay. Ato ragong tukbilon gamay ang kinabuhi ni Joseph. Okay? Si Joseph. You still remember. Okay? So, if you remember Joseph, siya ang tumong sa unsa kasina among his brothers. He was the object of jealousy among his brothers. Ngano man? Ibo ka ngano? Tungod kay kadto si Joseph has been impacting iyang kanang impact everybody in his life. Especially ang iyang mismong mga igsuon ng mga karnal o mga reversionista. Ang mga igsuon ba ni Joseph? Negatibo man. So, kini si Joseph na luwas kinihigat si very young. Bata pa kayo ni siyang na luwas. Og siya, na interested siya sa doktrina. Very young. Okay? Di pareha sa iyang amahan. Kinsa may amahan ni Joseph? Si Jacob.
Katos Jacob, he was operating without doctrine in most of his life. Negatibo po. Ano nang liwatang yung mga igsuon ni Joseph. Si Joseph ra gyud may positibo. Now, so Joseph had to go with it alone. Nag-inusara siya. Kapag di man itong prinsipyo nga, para niya, that's okay. Tungod kay, nagabarog man po siya sa prinsipyo, one with God is a what? A majority. So, iya magyunagibarugan. Ako ra ang positibo, apan ako ang mayoriya. Mao to iyang gibarugan. That's the principle. And so, he did just that. Mao to iyang gibuhat. So, unsain kanang resulta? Gi-promote siya to be the chief shepherd. Siya ang administrador sa iyang mga kalihukan siyang amahan. Sa nag-edad pa to siya 17 anyos. He was still 17 years of age. So, gi-promote siya over those of his older brothers nga who were more than twice of his age. Some of them were. Now, ug kini sila mga igsoong Joseph. Why Ghana? They hated doctrine. His older brothers did. They got this attitude gikan sa ilang amahan. Nga si Jacob. Si Jacob may ilang amahan. They hated the word of God. Bosa, they hated God. Basta? Kaya kung ikaw kanang why Ghana, pulong sa Diyos, wapo kay gana sa Diyos. Natural. And kini sila hated anybody nga mo function with doctrine. Namely, kadto si Joseph. Ug may hinungdan nga usa ka adlaw niini overpowered him in Dothan, as we see diha sa kapitulo 37 sa Genesis. Okay? Now, and having overpowered him in Dothan, iya silang kanang gilambay ni si Joseph. They threw him into a pit. They bungaw, fully intending to murder him. Napatyo nila si Joseph. Apanon siya nitabo. Instead, they sold him into slavery. Ato na lang ni baligya. Pagka-slave ngadto sa Ehipto. So, assume because he would be out of sight. Okay? So, ilan itong i-assume kinta. Ato na ni baligya. Pagka-slave ngadto sa Ehipto. Aron, say, pagkawa na niya, di na ito makita, he would be out of kanang sight. He would be out of mind. They will never have to deal with him again. Okay? Ano makalimtan na lang yun si Joseph nila. And so sa 13 years, napulog-tulo ka tuig, kinis Joseph went through the vicissitudes of rising and falling. Nagsaka ka na okay? Now, karon, he went to work for Potiphar. Okay? With purchase of the slave market there in Egypt. Kaya gipalit man kini Joseph. O kini Joseph, may gamit sa mga pertinent doctrine to experience. Nagpadayon siya sa pagtubo, spirituhanon. He kept on growing. He kept on being promoted. See? Gi-promote ni siya, gi-uswag ni siya until nahimo siya in a matter of months. Nahimo siyang chief administrator ni kanang sa mga kalihukan ni Potiphar. Now, and that is when Potiphar's wife, ang asawa ni Potiphar, misuway for many months nga iyang
i-seduce. Kini sa Bisaya seduce. Kanang gitintal ba to seduce Joseph. Apan wa man mo salir. Until finally, iyagyo'y higayon nga iyagyo'y gibira na lang ni si Joseph one day. Og mingon siya, we just have to go to bed. Higda lang sa ta. Og si Joseph mingon, not me. I'm out of here. Di ko, wag labot. Og mao na, nga for that, si Joseph, gidali-dali ba? Railroaded into prison. Gidali lang kanang banlod dito sa prisuhan. For the same reason, he was sold into slavery into Egypt. Tungod kay diha man siya doctrinal lifestyle. He was railroaded into prison. You see? Now, he is experiencing this time niining category 1 nga pag-antos. Category 1 suffering. Unsa man ning category 1 suffering, God? Kini, pag-antos kini according to the will of God. Binasihan kini sa unsa kabubuton sa Dios. O niining hitabua other members of the human race causing Joseph to suffer. Now, he not only has compassion suffering for them, diya siya kanang pag-antos nga misabot siya, mitugot siya. Iyang compassion ba? Apan, he was also the target of the evil. Siya mo tumong sa mga dautan, retaliation against him, tungod sa iyang doktrina nga diha sa iyang kardiya, doctrinal lifestyle naman gito niya. In this case, of course, ang asawa ni Potiphar. Okay? Nasundan kining istorya ha. Now, and Potiphar was stupid. Sama ni Jacob, Joseph's father, mga stupido. Okay? They did not understand what was going on. Wa sila kasabot. Wa sila kaibaw. They were spiritually blind. Muna. So, gipriso nila si Joseph for over 2 years. O from the human standpoint, murag og tan-aw nimo ba nga mura nagyupaglaom ang iyang kaimtang, musta? From the human standpoint. But from the divine viewpoint, kanang ang Diyos nasayod exactly what was going on. Tungod ka ang Diyos always knows what He is doing. Of course, God never makes mistakes. God does not make mistakes, di ba nila? Write that in your notes. Dili masipyat, dili masayop ang Diyos. Nunca. And listen and get this. Di ba nini? Ang Diyos mutugot sa evil to exist on the face of the earth. Iyang gitugot. Apan, ang Diyos does not make mistakes in what He allows to come into the life sa usa ka magtotoo ni Ginoong Kristo nga naga-function uban sa doktrina on the face of the earth. Ug busa, ang Diyos had a promotion for Joseph that it never crossed Joseph's mind. Si Joseph never imagined sa nature, sa promotion that God had for him in life. Diyan nagiandam ang Diyos. There was no way wa gyud siya lamang that he could see it. He was just blind to it. Joseph was not blind because he was functioning evil. Wala. He simply was blind, paminaw. He was blind because he does not know what the future holds for him by way of this planned promotion from God. Wa gyud siya
kanang any clue. Wa. But in order for God to get Joseph to that position nga kanang okay, unsa may position ni Joseph gyud? Aron nga ang Dios to get Joseph to that position, that He wanted him as the prime minister of Egypt. Just imagine that. For it would not only be the target of immense blessing from God. Mao na gyud toy dako yung unsa kalampusan ni Joseph. Nga tiya mo na kalit lang mahimo siyang prime minister sa Egypt. Ang iyang espirituhanong kinabuhi would be unaffected. Dili mga apektahan sa iyang temporal nga mga panalangin, ang iyang material nga mga panalangin, ang iyang kanang kahimtang na karon sa kinabuhi, his wonderful marriage and life, his spiritual life would go right on. Kaya binimo, prosperity in life in many respects is a greater test to the believer. Labing tinuod na. Then, mas grabe kining kanang matang sa pagsuway nimo ba. Suwayan kita mga magtuto, suwayan ta nga God will prosper us. Okay? Kanang prosperity in life, in many respects, kana pag-test, greater test na nato than adversity is in life. Gusto? Hinumdum po ka sa 8 ka momentum tests. Ato ning tun-an padayon na to ugma. Okay? Di nila ko nakita kutob, ayaw si Piyata ang sumpay niini. Daghan patag pag-islutan, mag-ampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan niining adlawa. Salamat o Diyos sa imong pag-uban ka namo, pagtundo ka namo dugang kamatuoran, o sa pagtuon niini sa mga anak nimo like Joseph na mo kinigitunan ang iyang nadangatan nga kabot ug pinagi ka na sa imong grasya nga imo siyang giuswag sa dako nga posisyon sa kinabuhi. Ug kami usab nga imong mga anak o Dios, wa man mi mag-apas og mga kauswagan, kundi pagpadayon lang namo ang among espirituhanong pagtubo. Kay mao man kini ang paagi o Dios nga kami kabot gayon niya ng among tumong spiritual maturity nga diin ana ang among Christian integrity mapupo. Musa dasiga pa kami dugang o Dios pagpadayon niining among pagtuon sa mong pulong pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kin tanan mong giampo. Amen.